Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Kana, sir. Angayan si JR anang turno, sir. Oh, sige. Magpalitag na po, anak. Uy, kadagana lang na po, sir. Uy. Sige na. Pamilya na niya. May ako na ikungkol si JR, be. Adira, sir, Uy, nalingaw ka sa mga tao? Di pakpak pang nakakitag-dagang tao. Sir, may mo palit sa kung ako, sir. Ako may mamaro ni JR, sir. Aron ingnon ba nga magtiayon kita? Carla, ay napagkabuang niya. Uy, sir, oy, joke lang, sir, oy. Hadlok siya mapasangin lang nga akong bana. Ala, ang opisina man tingali ning nanawag, sir. Uy, dili mo ni numero sa opisina. Hello? Carla? Kumusta? Uy, hala. Si Jessa ni Carla. May problema ko. JR? May pagtabangan ko ni mo, ha, Carla? Sorry. Busy ko. Carla, kisa na nawag? Si Jessa, sir. Nagpatabang na ako sa iyong problema. Sige na. Dali na tayo papamalit din sa merkado. Kay, mamauli ita. Ang gatas, sir. Kinalang may bawta sa gatas ni JR. Kay maglain niya ang tiya niya. Si Jessa lagi na makasulti na to. Ha? Ako lang siyang tawagan og balik, sir. Kay magdudaw niya to nako. Nasa man to si Carla? Mura man siyang nakulat nga nakabati sa akong tingog. Ang kalit na siya misulti nga busy siya. O iya din gi-off ang cellphone. Dili kiday tininood ang iyang pagpagkikalan ako. Mulakaw ko. Mangita ko magkatapang na ako. Pero kinsa man saba. May pagting ako cellphone. Hello? Jessa, sorry yun kaayo ha. Nag-off dayon na ako ang akong cellphone ganina. Nangumpra mang good ko. Mao ba? Sorry nga, nagka-disturbo ko nimo. Saman tong giingon nimo nga imong problema. Mahimo pag magkita ta, Carla? Unsa? Uy. Ala, dili ra ba mahimo? Kay di amang ko layo. Naadi ka sa layo? O adi ka karon sa syudad? Wa. Kuan. May abot mo ang akong igagaw. Og nagdaog bata. Unya kay gipaangkan man siya. Mao nga ako lang una ang may mas bata. Ha? Tuod, maayo kay nanawag ka. Nga naman. Mangutana unta ko kung unsay gatas sa imong anak. Di ba may anak man ka? Kay ako unta ning palitan og gatas, uy. Unya kay ko kay baw kun unsang gatas ang angay niya. Pila may edad sa imong pag-umangkon? Kuan. Usa ka tuig kapin. Parehas na siyang edad ni JR. Oh. Tuod, no? Usa ka tuig kapin naman di ang imong anak. Sige na, Jess, sabi. Sulti ko kuno sa gata sa imong anak. Kay maulan sab niya nga akong palito ni JR. JR? JR sab ang imong pag-umangkon? Oo, JR. Sige na. Usa may gata sa imong JR. Ay, salamat kaayo, Jessa, ha. Sige. Mauna lang sab nang akong paliton nga gatas ni JR. Sige, bye. Carla, ganong nagkikita ka na JR? Yala, sir. Sorry. Kaayo, sir. Nayapag ba rin akong dila, uy.
Wa man ko kapangandam og inga ni JR. Nasulti na noon ako ni Jessa nga. JR ang ngaan sa akong pag-umangkon. Wala no dili ba ka to magduda no? Manginaot ta. Nga di magduda. Kailangan magkakaog numero sa cellphone nitong Andrew. Oh, may kay nalimtan ni Alex ang yung pitaka sa Carsones. Oh, naisod ng mga calling cards. Hindi ka may papel. Andrew. Oh, mauna ni ang number nitong Andrew. Ako nang tawagan kung maubogin ni si Andrew. Carla, sige na. Papaway ng batas taas. Oh, sir. Sukad. Karoon pa ka magbalipahin og sama ini. Gago na kauban ng akong anak. Oh, kisab ning nawag. Hello? Andrew? Ikaw nino? Jessa? Andrew, bakit tapis? Maluoy ka na ako. Mabuang ko kung dili ko na mapakiton sa akong anak. Ha? Andrew, ayaw ka bala ka. Dili mahibaw si Alex nga makikita ko nimo. Kung mo na, wagin mo sugod si Alice kay matiman siya mong anak din sa akong gibutangan ni GR. Wa, O kung mo, ay sabaka yung buwan na. Kay masakitan ka lang. bahal nagpasakitan ko. Ang importante na ako nga makita ko ang akong anak. Andrew, siya na lang ang naghatag kong kusog na ako para magmalikon ko. Basta ayaw ito siya palayong dugay na ako. Ha? Dili ko makakaon, Andrew. Dili ko makatog. Maluoy ka na ako. Bisag pakitoon lang ko ni mo sa akong anak. Kausa sa usa ka semana. Okay na kay na ako. Bisag ka na lang. Mubo lang ang oras nga magakusko ang akong anak. Andrew, nakabati ka ba na ako? Okay. Mo okay ka kung makikita ko sa akong anak? Ha, Andrew? Oh. Masugot ko. Pero ako magbuot ko nasa. O kung kanusa. Manginaot lang ko nga di ka masakapan siya umbana. Ayaw ka pala ka. Mag-amping ko. Ganas naman ko makakita ni JR. Ikay manawag na ko. Kung makaikyas ka ni Alex. O butawan ako ni mo. Kung nasa tabag-abot ko si GR. Sige na, pahaway na. Oo. Salamat kayo, Andrew. Salamat ka kayo. Bye, Jessa. Karoy papatiyon sa tingog ni Jessa. Inahan siya. Huwag akong gipalayo niya ang iyang anak. Dili lalim ang gibuhat ko. Pero kinang ampingan ko akong anak. Gandi na magamit ni Alex pagpangwartan ako. Wa pag kapon mausap si Alex. Gubo niya ang tanan tungkol lang sa kwarta. Hangtod ang mong panakikala. Gigupa niya. Oy, maayo kay nakahuna-huna na ka sa pagkaog maayo. Kinalang dili ko magpadaog sa kong kibati, ma. Tana, yun. Di kay mura kag amaw nga magsupak-supak sa imong bana. Ibaw ka na ba yan ng Alex? Nga mukalit lang nagkalami. Kao na, ma. Tuod, matugog sa'yo ron, ma. O sige, paningkamot nga maulian ka. Kay may hugo kag maayo, oh. Maayo kay wa ka na kaayo mahingawas imong anak. Alagang JR niya akong pagkaon, ma. Sige, muuna na kong undang ni mo, ma. Kaya matugog sa'yo. Sa? Natugog sa iyos, Jessa ba? Maon na. Naulian ang utok sa akong anak dong. Nagkaamgo na tingali nga. Wa gyud siya mahimo bisan pag mapas mo siya. Di gyud ibalik din hinatong Andros JR. Kundi ka makabayad sa 3 ka milyon nga giransom niya sa bata. Saan nang imo, ma? Pahinumdum na nako. Ah. Nga utangan ko ni Andos kagawasan ni JR? Ha? Aw, kuan ba lang kanang
Ay, nahisgutan ba lang dong? Unsa man dong mukaon na ka kay ako nalayhukad nimo. Nakakaon ako sa gawas. Natuon ko na si Jessa. Jar? Nga pa magkaduka Excited sa ka magkakita ni mama ni mo, no? Ayaw ka bala ka. Dilit kay palayo sa hingpit sa mong inahan. Dili. Manikamot ang magkita mo. Nahibaw ko. Nagkinalan sa kasi ang baho. Pero, sorry lagi kayo. Ipalayo ta kasi ang Papa Alex. Kaya dili tinuod nga pinangga ka niya. Asa mo na imong gibang yaw-yaw? Ha? Abi na mo anak. Sa dihang kikauban ko imong inahan sa isla. Huwag ako magdawang na matawag ka. Kaya pinagos ang gibuhat ko sa imong inahan. Pero, ato lang sikreto ha. Una pa na pagkakita na ko ni mama ni mo. Nagkagusto na ko niya. Maunit tinuod. Ato lang sikreto ha, anak. Uy. Nalipay ka nga ako imong papa. Pero ayaw pagsaba ni mama ni mo ha. Na, crush ako niyang daan. Mao nga, gwapo kay ka. Uy, gabi naman ay kayo. Matug na ta. Og, magpalahit na karon. Kay ako imong duwag karon. Okay ka? Kana ba? Malipay ka. Nahinalo patulog maayos, Jessa. Milagro. Nga nakatuog na siya. Jessa. I love you. Sige. Paway ng maayo. Pila ka adlaw nga wa kay katuog. Good night. Salamat. Nawa na si Mutupan na ako. Salamat kayo. Ma? Ambi na lang sabaw. Ibutang na deres lamisa. Oh, ni Ana. Uy! Ha? Jessa? Kamu ang nag-andam sa pamahaw karon? Oh, Alex. Sige, daling ko na. Kay mamahaw na ta. Maang kape ni Alex. Jessa? May pangayoon ka ba? Kuan, aman. Gusto lang kong malingaw. Mga gusto kong nga mabisi. Doon, Alex. Kung manawag kag usab ni Andrew, hangyuan ng intawon siya nga pabisitahon din sa ato si JR. Okay. Sige, mga na ta. Ug salamat nga wala ka magpadaog si mong kabalaka ni JR. Dili mahimong makabaton og po ang inahan si JR, Alex. Mga maningkamot kong malikon. Hangtod sa iyang pagpalik din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!